sa Corpus et Sanguinis Christi or pista sa mahal nga lawas o dugo ni Kristo. Kayang gibilin kanato isip handumanan sa iyang pagpasakit, pagpakamatay o pagkabanhaw aron pagtubos kanato. O kining iyang lawas o dugo nga iyang gibilin ato kining kanon, atong imnon aron sa paghandom mato pa sa ikaduhang pagbasa, buhatan niyo kini aron paghandom kanako. Nga dili gusto ang Ginoo nga ang iyang buhat sa pagtubos kanato, ang iyang paghalad sa iyang lawas o dugo dito sa cross nga ato lang hikalimtan. Dili gusto ang Ginoo ato gudi siyang hinumduman sa matag kaon nato sa pan, matag inom nato sa kupa sa dugo, ato siyang hinumduman aron maka hinumdum kita nagiunsa kita paghigugma sa Ginoo. Kay mato pa ni Jesus, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa sakatawo ngadto sa mahigala mao ang pagpakamatay alang kanila. The greatest proof that Jesus loves us is the offering of His body and blood dito sa cross, dito sa Kalbaryo. Muna ang kaning misa, gitawag kini siya the unbloody sacrifice of the Mass. No? Ang pagsubli nga sakripisyo nga dili madugoon. Muna ang kaning misa gitawag sa handumanan, kaya atong gihandom ang gibuhat sa Ginoo, o gitawag sa ni sa sakripisyo. Kaya pinaagi sa sakripisyo, pinaagi sa paghalad ni Jesus sa iyang lawas o dugo dito sa cross, napasaylo ang tanang mga sala sa katawhan, napasiguli ang tao balik sa Dios, ug ang tao nga kaniadto nga kaaway sa Dios tungod sa iyang sala, nahimong higala sa Dios tungod ining hingpit nga sakripisyo ni Jesus dito sa cross. Muna ang misa gitawag siya og handumanan, in memoriam, gitawag siya og sakripisyo, gitawag siya Eucharistia. Gikan sa Griego nga pulong Eucharistia, no, nga pasabot pasalamat, thanksgiving kay ang gibuhat sa Ginoo. Nag-awhag kanato nga magpasalamat kita sa Amahan kay iyang gitugyan iyang anak diri kanato aron pagtubos kanato. Imbis kita untay silutan kay kita mo'y nakasa, pero ang iyang anak iyang gipadala sa kalibutan mo'y nitubos kanato, mo'y midupa sa cross, no? Diya bitato usa ka kuan amahan niya, ang iyang bata ba nagdagandagan sa sala, sa kusina, sige dagandagan nga buak ang mga plato, mga baso nga mahalon. Pagkakita gyud sa amahan, gikan gito sa Amerika, kuha sa siyang bakos, yatang bunalan yang anak, ikang bataa ka, kiatan kay kang tanan nga buak ni mahalon kay mga plato, mga baso, gikan gyud sa Amerika. Ako ning gida, aksyonan bitag pag-aksyon ng bunal siyang anak, midagan ang inahan, midupa. Ayaw bunalin darling, ayaw, nakasa ni siya, badlungon ni bataa, ayaw lagi. Ingon ang amahan, nganong imo man ang giduphan imong anak, nga nakasa man na. Ako nang giduphan kay ako man siyang gihigugma. Pangutan ako no si Jesus, nganong gidupas siya sa cross, nganong siya mo'y nagpalansang, kita untay ilangsang sa cross, kita untay silutan sa kamatayon, kay kita mo'y nakasa, pero siya midupa. Ngano man, kay kita gihigugma ni Jesus. We are loved by Jesus. Atong pakpakan si Jesus, no? Kay siya nahigugma kanato. Murang dili gyud nato di nato kuan ba mahulagway nga kita untay angay silutan, kita untay angay ilangsang, pero dunay nitubos, dunay nagpalangsang in place kanato. Kay nahigugma si Jesus kanato. Higugma kita sa amahan. O ang santos nga misa nga gitawag og Eucharistia, in memoriam, handumanan, gitawag og sakripisyo, gitawag sa siyang bangkete. Nga sa misa, ang pari mo'y kusinero, ang Ginoo mo'y atong kanon, no? Munang matag bangkete, ang mga imbitado, ang mga tao, gipaabot, no? The people, the community,
are expected to participate in the banquet, in the celebration nga mangaon gyud ta, no? Nga lain kay paminawon, ingon na sa tagtungod, hala mangaon na ta kay andam na ang kumbira, mangyugpos na mo, di mo mangaon. Ingon na tagtungod, mag-usap pay layog ninyo, di na kumbitar ninyo. Expected yun nga mangaon ta sa lawas sa Ginoo, kay kumbira kining misa, no? Kanya kay ingon na bang Ginoo, ang mukaon sa kong unod ug mainom sa kong dugo may kinabuhing walay katapusan. Pero si San Pablo nag-ingon nga ang mukaon sa lawas sa Ginoo ug mainom siyang kupa sa paagi nga dili takos, nakasala batok sa lawas o dugo ni Kristo. Ato pa dili day maayo nga magsigit tag pangalawat nga way kumpisal. Di maayo masigit tag pangalawat, sige sag pangawat, no? Di maayo. Kinahanglan sa ta mangumpisal. Muna gitawag og worthy reception of the body and blood of Christ. Kunya kung maayo na tong pagpangandam, nindot atong pagpakalawat, atong madawat ang upat ka mga benefits, no? Our frequent communion with Jesus will give us sanctifying grace. Makahatag ka na ito grasya nga makasantos, kinabuhing may katapusan. Ikaduha, our frequent communion with Jesus will give us spiritual joy. Makahatag na ito o espirituhanon nga kalipay kung magsikita kalawat sa lawas sa Ginoo. Bisag daghang kita nga problema, mga kabalaka, mga kabalisa, kahingawa, pero mapatig babaw, mulabaw, mulutaw gyud ang kalipay. Tungod ka na sa kanunay nga pagkalawat sa lawas sa Ginoo. Ikatulo, our frequent communion with Jesus will weaken our desire to commit sin. Makapahuyang sa atong kahilig sa pagpakasala ang atong kanunay nga pagkalawat sa lawas sa Ginoo. O ikaupat, our frequent communion with Jesus will prevent us in committing future sins. Ang kanunay nitong pagkalawat sa lawas sa Ginoo, makapalikay nato sa paghimo sa umaabot nga mga sala. Muna nindot kaayo ang atong gisaulog, napahinumdom nato nga kining misa usa ka bagkite, kumbira, di mangaon gyud ta, pero kinahanglan ta mangumpisal, unya sakripisyo, gitawag sa niya Eucharistia, pasalamat, gitawag sa niya og handumanan. Kay kinahanglan gyud natong handumon, dili nato hikalimtan ang mga buhat sa Ginoo. Kay ang buhat sa Ginoo maayo. Makatabang kanato, nakaluwas kanato. Di gyud nato hikalimtan ang tanang mga buhat nga naghatag nato kaayuhan, labi na ang gibuhat ni Hesus didto sa cross. Maninindot kaayo atong pasalamat, no? Atong daygon, himayaon, simbahon ang lawas o dugo ni Kristo, kay siya naghatag nato kinabuhi nga way katapusan. Kay kini kinabuhi nga way katapusan, kinabuhi man ni sa Dios. No, eternal life is a life lived by God. Pero kining kinabuhi nga way katapusan, kinabuhi nga gipuy-an sa Ginoo, ya kining gipaambit kanato kung kita mukaon sa lawas sa Ginoo ug mainom siyang dugo. O, ang kinabuhi may katapusan mo kinabuhi sa Dios. Pero iya kining ipaambit kanato. Nya ang lawas sa Ginoo, yang dugo, no, atong kalawaton, atong imnon, naghatag sa nato kalig-on atong espiritu. Kay ang Ginoo, God is a great provider, not only in our material needs, sama sa Ebanghelyo, ato nadungog nga ang Ginoo napakaon sa 5,000 ka mga tao sa 5 kapan o 2 ka isda. No? Ang Ginoo maatiman sa itong lawas ng panginahanglan. Dili kita niya pasagdan. God provides us in our material needs, but He is also giving us nourishment in our spiritual needs. Mo sa niya ang iyang lawas o dugo, no?
atong dawaton. O sa katapusan, ang San Pablo nag-ingon nga the church is the body of Christ. Nindot kayo nga ang lawas ni Kristo nga atong gikalawat dinhi sa misa makahatag sa nato kusog o kadasig sa pagdawat sa dako nga gitawag lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. Mo ni gitawag og social dimension of the Holy Eucharist. Nga dili lang ta kutob mokalawat sa lawas ug dugo ni Kristo dinhi sa misa, ato sang kalawaton ang lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. Ug ang simbahan gilangkuban sa mga kabos, mga masakiton, mga biniyaan, mga binilanggo, mga sinalikway, mga tinamay. Dili nato lainon, dili nato sawayon, kundi atong kalawaton. O sa ingon ni ini, kung atong kalawaton ang simbahan nga mao ang lawas ni Kristo, matuman gyud ang plano sa amahan nga ang atong pagkalawat ni Kristo hingpit kay gidawat nato ang kinatibuk-an. No, dili lang sacramentally, kundi atong gidawat hasta ang simbahan ecclesially, no? Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Busa manindo kitang tanan, magampo kita ngadto sa Ginoo. Nagatuo kami sa Dios ang amahan, magkagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Kristo ay bugtong anak Ginoo nato, gipanamkon